before the Mass. Prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Mga igsoon, mayong hapon. Nobina sa inahan sa kanunayng panabang. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Anias imong tiilan ang usa ka alaot nga makasasala nga nakapasubo kaayo sa imong mahigugmaong kasing-kasing. Ay hiligugmaon nga Hesus. Ngano nga nakaako ako sa pagpakasala kanimo o pagpuno sa kapait sa imong kasing-kasing nga nahigugma kaayo kanako ug ang tanan iyang gihimo aron sa pagkakaplag sa akong gugma o pagkamakaliton ko. Apan o manunubos, naghinulsol na ako ug dako man ang pagbasol ko sa akong pagpakasala kanimo. O maayo unta nga mamatay ako sa lunsay nga kasakit tungod sa pagpakasala ko kanimo. Nagbasol na ako, hinigugma ko. Ginoo, tungod sa pagpakasala ko kanimo, Dios nga Amahan, aron sa pagbayad sa akong mga sala, ihalad ko kanimo ang mga kasakit nga tungod kanila giantos sa kasing-kasing sa imong dusnong anak. Ug ikaw, o mahigugmaon nga Hesus, hatagi ako og dakong kahadlok sa sala aron sa kaulahian lakip ang mga diyutay nga sala akong likayan. Nan mga gugmang yutanon, pahawa kamo sa akong kasing-kasing. Wala ako'y lain nga higugmaon kundili ang akong maluluyon nga manubos o Hesus ko. Tabangi ako, liguna ako o pasayloa ako. Inahan sa kanunayng panabang, igampo ako o idangat ako sa pasaylo sa akong mga sala. Pagampo sa adlaw nga tanan. O Santo Suyamot nga Birhen Maria, ngaron sa paghatag kanamo o paglaom nga walay sukod, imong gidala ang matamis uyamot nga ngalan, inahan sa kanunayng panabang. Nangamuyo ako kanimo, nga imo akong tabangan sa tanang mga panahon ug sa tanang mga dapit. Sa pagtintal kanako, human ako mahulog sa akong kalisdanan, sa tanang mga kaguol ning kinabuhi, ug labi na gayud sa makalilisa nga oras sa kamatayon. Ihatag kanako, o mahigugmaon nga inahan, ang hunahuna ug ang batasan sa pagdangop gihapon kanimo, kay nahibalo ako nga kun ako magmatinumanon sa pagtawag kanimo, ikaw magmatinumanon usab sa pagtabang kanako. Nanidangat ako ning ining grasya sa pagdangop kanimo sa walay paghunong, idumadan sa paglaom sa usa ka anak, aron madangat ko ang imong kanunay nga panabang o pagpadayon sa maayong buhat. Panalangini ako karon ug unya sa mga oras sa akong kamatayon. Hinaot pa unta. Pagampo sa ikaduha nga adlaw. O inahan sa kanunayng panabang, sa pagkakita ko nga ako talamayon kaayo ug nabuling sa sala, dili unta angay nga ako mangahas pag-anhi kanimo o pagtawag kanimo nga akong inahan. Apan dili ako buot nga ang mga kalisod mukuha kanako sa kalipay o paglaom
nga pagabation ko sa pagpamulong lang sa imong matamis nga ngalan. Dili ako takos nga imong tawgon. Ako mo'y usa ka alaot na makasasala. Gikumpisal ko na, apan ay ang kadaot nahimo na, ikaw ra ang makaayo. Inahan ko, tabangi ako, maluoy ka kanako. Nahibalo ako nga imong gigugma, lakip ang mga makasasala, nga labing alaot, ug imo silang gipangita ron sa pagluwas kaniya. Ako ang labing alaot nga makasasala, apan dili kinahanglan nga ako imong pangitaon, kundili ako gikan sa akong kabubuton, muatubang kanimo, dinala ang malig-ong paglaom, nga dili mo ako isalikway. Ani nga ako sa imong tiilan, hangtod nga pamulungan ako sa imong anak, ingon sa gipamulong niya kang Magdalena. Gipasaylo na ang imong mga sala. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampom kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampom kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampom kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ikaw, o Birhen, gihimong among dalampanan, magtatabang sa mga kinahanglan o kagulanan. Katapusang pag-ampo, Ginoong Hesukristo nga naghatag kanamo sa imong inahan nga si Maria, sa pagkainahan namo, nga kanunay andam sa pagtabang kanamo, kang kinsang milagrosang estampa, among gipasidunggan. Nangamuyo kami nga itugot mo unta, nga kami nga nagapakiluoy sa iyang inahanong panabang, mahimo untang takos pagpahimulos sa bunga sa imong pagpanubos, nga nagapuyo ug nagahari sa walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ning santos nga misa karon atong yapil sa pag-ampo kini mga mosunod nga mga katuyuan. Misa pasalamat for the graces and blessings received gihalad ni Glinda Castaneda and family. Misa pasalamat sa inahan sa kanunayng panabang gihalad ni Ismaelita M. Disabili. Misa pasalamat sa natawhan ni Rebecca Q. Jutay gihalad ni Jigjig Jaime and kids. Misa pasalamat sa natawhan ni Virgilia Ocampo gihalad ni Brian Paray and family. Misa pasalamat sa inahan sa kanunayng panabang gihalad ni Elenita Maringguran, Edna Kabilaw ug Ima Apor. Misa pasalamat sa natawhan ni Felix, Christine ug Sheila May gihalad ni Kirinda family. Misa pasalamat sa mga santos gihalad sa Antigua family. Misa pasalamat sa natawhan ni Blinky Tibon Baring gihalad sa Tibon ug Baring family. Misa pasalamat to St. Joseph Berin sa Simala, Senior Santo Niño, 10 years of working gihalad ni Fairlet Siniza. Petition for quick recovery of Veris Perez gihalad ni Glinda and Helen. Petition for the eradication of the virus, speedy recovery of all who got sick, safety of all health workers, especially Jane, Anna, and Kate, peaceful marriage, good health of the family members, conversion of sinners, reparation of the sins committed against the Immaculate Heart of Mary. Gihalad ni Kate and Angel. Petition, maayo lang pag-open sa business nila ni Sally Villaver, Bernard, Vincent Musilius, Cheryl N. Yokilia, Shane Yokilia o Jane G. Musilius. Gihalad ni Isabel Villaver Musilius. Alang usab sa mga kalag, alang sa kalag nila ni Juanita, Josefa, Maria, Emiliana, Fe Esteniana, Jose Sr.,
gihalad sa Cabrera family. Alang sa kalag nila ni Perpetua, Procesa, Teodoro, Rosale, usta ng mga kalag sa purgatorio, gihalad ni Marina Villamor and family. Alang sa kalag nila ni Liborio Sr., Dulcissima, Doloresita, Maximina, Godofredo, usta ng mga kalag sa purgatorio, gihalad ni Kate. Alang sa kalag ni Lourdes Villanueva, gihalad ni Monina Amodia, Mona Nilin, o Tracy. Alang sa kalag ni Delberto Mendoza Jr., iyang 40 days, usta ng mga kalag, gihalad ni Ayan Jasper, o Rona Mendoza. Alang sa kalag nila ni Fe Esperanza, Catalino, Jose, Modesta, usta ng mga kalag sa purgatorio, gihalad ni Wilfred Bustamante and family. Alang sa kalag nila ni Liborio Sr., Godofredo, Nicanor, Doloresita, Maximina, o sa tanang mga kalag, gihalad ni Kate of Angel. Alang sa kalag nila ni Magindi, Luis, Dolores, Pio, Joseph, o Marcos, gihalad ni Paul o Rose Sanchez. Alang sa kalag ni Ninita Perilla, gihalad sa Perilla family. Alang sa kalag ni Bernard D. Rogado, usta ng mga kalag, gihalad sa Rogado family. Alang sa kalag ni Asuncion Pino, gihalad sa Pino family. Alang sa kalag nila ni Teresa, Arturo, Teresita, Teres, Manuel o Samuel, gihalad ni Lydia Sanchez and family. Alang sa kalag ni Leandro Candelaria o John Joseph, gihalad sa Masnayan family. Alang sa kalag ni Camila Nodalo, iyang death anniversary, gihalad ni Romila Resool. Alang sa kalag nila ni Leona Antigua, Crescente Daan, gihalad sa Daan o Antigua family. Alang sa kalag ni Andrex Sandrino, gihalad ni Reynold Eliserio. Alang sa kalag ni Abito A. Ponce, gihalad ni Ramil B. Ponce. Alang sa kalag ni Edisa S. Lucernas, gihalad ni sa Lucernas family. Alang sa kalag nila ni Alipio, Serapia, Angelito, Priscilla, Cristina, usta ng mga kalag sa purgatorio, gihalad ni Isabel Villiver. Alang sa kalag nila ni Ricardo Santos Araceli, Rico Faustino, usta ng mga kalag, gihalad sa Persomala family. Alang sa kalag nila ni Paul Clark, Chester, Adila, Leonora, Florentino, Guillermo, usta ng mga kalag, gihalad ni Adila o Joel Pasumala and family. Alang sa kalag ni Dalia, Cesar, Asong, Carling, Anselmo, usta ng mga kalag, gihalad sa Pasumala family. Alang sa kalag nila ni Dionisio, Elita, Carlito, Mariflor, gihalad ni Mr. and Mrs. Montera. Alang sa kalag nila ni Donato, Oldarico, Inisito, Patricio, ug Julia, gihalad ni Socorro Magbanua. Alang sa kalag nila ni Nini, Antonita, Martin, Ucelo, gihalad ni Socorro Magbanua. Alang sa kalag nila ni Franklin, Francisco Sr., Francisco III, Myrna ug Tomas, gihalad ni Franz Larusa. Alang sa kalag nila ni Benjamin, Juana, Filomena, Primitiva, Conrado, gihalad ni Franz Larusa. Alang sa kalag nila ni Victoria, Juan, Antonio, Ernesto, Gloria, usta ng mga kalag, gihalad ni Arlene. Alang sa kalag nila ni Mirasol, Jesus, Nicanor Sr., Lucia, Filomena, usta ng mga kalag, gihalad ni Michi ug Maribet Marabapol. Alang sa kalag nila ni Maria Vele, Junipe, Francisca, Arcadio, Alberta, gihalad nila ni Maribet ug Michi Marabapol. Alang sa kalag nila ni Araceli, Randolph, Ronald ug heirs, gihalad sa heirs of Araceli Sanchez. Alang sa mga kapuso mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa nang sakop sa servants of the suffering souls of the apostolate. Mayong gabi kanyang tanan, mga live stream viewers.
Atong unahon pag-ampo ang orasyon perata batok sa COVID-19. O Dios among Aman, misangpit kami kanimo. Niining panahon sa among panginahanglan nga unta panalipdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtulon-an sa kinaiya, sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mga kalima unta sila sa mga masakiton. Inubanan sa kantigo o dinuyugan sa puangon. Tabang usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta. Dayon ang kabaskog sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayop pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanibog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jose. Ang atong mga intensyon kuyog sa humpong sa tibuok kalibutan pag-ampo alang sa kasulbaran dayon sa pandemya sa COVID-19 o coronavirus. O uban nato mga special intentions sa misa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Atong nalsalan atong mga sala aron maandam kita pag sa ulog sa santos nga misa. Sa walay pag-ibig, isugilon ko sayod ka man, kining alahon, misalig lamang sa kaayo. Wag kaluyan ta kita, Dios Amahan, makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Ginoo pasaylo ang mga sala sa imong mga alagad. Aron pinaagi sa pangaman ni Maria, inahan sa imong anak among Ginoo. Maluwas unta kami, kay kon sa amo lang nga mga paningkamot, dili gayud kami makalaom nga makapahimot kanimo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa kaduhang sulat ni San Pedro. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios, buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo, aron moabot pagdali ang adlaw nga ang mga langit musilaog
ug maut-ut, ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan, mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo niadtong adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag kaninyo aron maluwas kamo. Ingon nga ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat kaninyo ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Apan kamo mga igsuon, nasayod na niini. Busa pagmatnyon kamo aron dili kamo madaldal sa mga sayop, sa mga malapason sa balaod ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Hinunoa, padayon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Iya ang tanang dungog hangtod sa kangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Sa wala pa ihimugso ang kabukiran ug ang yuta ug ang kalibutan, wala pa ianak. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Dios. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabii. Kapituan ang gidaghanon sa among mga tuig o kawaluan kung basko kini. O kadaghanan nila walay bunga nga kahago, kay dali sila nga mulabay ug maanod kini. Sa tanang panahon, Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Ang ginumana kaninyo. Pagbasagikan sa Ebanghelyo, sumala ni Marcos. May pipila ka mga Pariseo, mga sakop sa pundok ni Herodes, nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbitik kaniya, pinaagig mga pangutana. Miduol sila kaniya og miingon, magtutudlo, nasayod kami nga ikaw musulti gayud sa tinuod, ug dili ka mahasol sa gihunahuna sa mga tawo, kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tawo. Nagtudlo ka sa matuod, mahitungod sa pagbuot sa Dios alang sa tawo. Busa, sultihi kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nakasabot si Jesus sa ilang tuyo, paglaang kaniya, busa nangutana siya, nganong naninguha man kamo sa pagbitik kanako? Dad-i akog salapi kay akong tanawon. Busa gidad-an siya nila og salapi ug nangutana si Jesus kanila, kinsa man kining nawong ug ngalan nga gikulit dinhi? Mitubag sila, sa emperador. Mingon si Jesus, kung mao kana, ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador,
ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ug nahibulong sila pagayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo, naghisgot bahin o pagbayad o taxes. Apan, dili lang kay kanara. Doon ay mas laong pa ni anak. Nga ang tanang butang is owned by God. O muabot pag kita ngadto ni kanana sa social order o sa principle of stewardship. Mao na pagbayad ng taxes sa Cohen, sa malat sa itong nadungol sa Ebanghelyo, doon ay larawan sa emperador, sa ruler. Sa ito pa, kanang Cohen, iyaha ang owner, ang emperador o ang ruler. Basta yung anong Ginoo ihatag sa emperador ang iyaha o sa Ginoo ngadto sa Ginoo. Sa mga si Ebanghelyo, gusto nila nga pakawawa ng Ginoo. Gusto nila nga embarrass siya, madaot iyang ngalan, kita pin-an niya, nga ikamay ka, sa Diyos, saltidod ka sa kuan, tinuod, tuman ka sa balaw, kita pin-an sa daan ba? Nabitik sad sila sa Ginoo, pinaagi sa pagtubag sa Ginoo. Mao na, sa pagtubag sa Ginoo, may hatag kang sa emperador, sa Ginoo, to sa Ginoo. Iyang gipa sabot nga ang tanan subordinate sa Ginoo. Apil ang simbahan, of course, subordinate ta. Apil ang politika, apil ang gobyerno. Muna, mag-agad ta sa kabubuton. Mag-agad ta sa balaod sa Ginoo. Ingon na ang gusto sa Ginoo nato nga masabtan iyang gi bahinom na ba ng gobyerno nga koto mo diha dili na mamahilabot sa side sa Ginoo. O ang pagbayad ng taxes, di ba na siya dautan? O na, ang ginawa ganin mismo, dahil sila sa Pedro, iyang ipamasol, aron sila makabayad ng taxes. Kay, di sa gustong masamok ba na friction. Apan, ang pagbayad ng taxes is one of the ways nga makashare ang mga dato sa ilang abot, sa ilang wealth, properties, sa mga kabos. Pananglitan, pagbuhat og kalsada, pagbuhat og bridges, kanya karon pandemic na nanghatag og kuan, nanghatag og mga bugas, ingon niya na taxpayers money na sila. Although doon ay mga nanghatag o mga private individuals. Mao na dili dautan ang pagbayad og taxes. Wa ko mingon nga ang mga Catholic properties, Catholic schools pabayron sa taxes. Kaya the church is a perfect society. I hope this will shorten my homily. Perfect siya. Makatabang siya both body and soul. Ang gobyerno sa body ra,
kaon, mga bridges, mga kansarya. Ang simbahan, sumala sa atong na matngunan ron, makatabang both body and soul. Ang simbahan, tanawan ang hatag ng mga relief goods, mga bugas, mga sapadya, pagtabang sa tao sa iyang body, a human, but made of body and soul. Katabang siya sa lawas sa tao, makahatag siya tambal ng anak. Dili lang kayo sa body, ha? Huwag ka ng kalagsad. Mo nang di mahimos gobyerno. Karang mga sacraments, wahang gobyerno, anak. Dahil siya ka misa, pasaylo sa mga sala. Sani, conversion of sinners, mo nang mabuhat sa simbahan o uban pa nga mga daghan kayo. Mo na, ang iyang igo, lawas, o kalag, mo na, perfect society siya. O niya, daghan na ningon, nanong katong buhit, kanong di bayad ng simbahan, sa Italianismo, ang ugwa ko na sa'yo, ang Italian government, tagaan pagsweldo ang mga pare, nga naman, tumulagi anang sa mga ni Mussolini, wag ginakuha ni Mussolini, na mga butang nga di mahimos gobyerno. Kay government is for the people, by the people, and of the people. O kanang mga ihatag nga spiritual things sa simbahan ngadto sa mga tao, di makahimong gobyerno, na it is for the people, for the good of the people. So, wag man sila yung mga pati, anak. Supposed to be sa Italy, gaano na sila sila. Wow, nakita nga, di na sa magkuhan. Ako ang matabang lang kita. O niya, ang gobyerno, o doon ay mga tao, kamingon, ang simbahan, medal, apil-apil ba, sa bahin sa social order. Ang sa simbahan, ang ilaha, sacraments ra, misa, bunyag, patay, lubong, o niya, di sila manghilabot anang social order, sama pa ng sa oppression, exploitation, kanang discrimination, racial discrimination, gender discrimination, o uban pa. Di sila manghilabot ana. Pero what akibaw sa Old Testament, ang mga propeta, usana sa mga butangay lang gihimo. Ang atong Ginoo usa sana. Basta, di na pag middle, pag apil-apil, it is the job of the church. Tabang sa mga kabos. No. Pag amot alang sa kayuhan, sa lawas, social order. And Christ Himself died for trying to establish a new social order. Mauna kita, supposed to be, ang atong loyalty, mga Catholics, ato sa simbahan, ato sa Ginoo, ang atong mga panghukom sa mga issues, sana kita paborta sa simbahan. But, mauna, di ka makingon nga kuanta independent sa will sa Ginoo. Andun gipunta subordinata like the government. However, we always side sa church, side tas dapig ta sa atong Ginoong Jesucristo, sa mga propeta, tradisyon, wala ang simbahan. O the principle of stewardship. Nga, muna na. Nga, God gave us everything. Mga pinihalan na ta. Dili gina absolutely nga tuan ang ihatag sa Ginoo. However, we are accountable
gihatag to na nato. Mo na nga di ginato accountable stewardship. In the end, matag kita accounting sa Ginoo. Unsa na to? Paggamit ang iyang hinatag. So we should also advise to use wisely sa mga butang nga gihatag kanato sa Ginoo. Na may iban nga wa pa gani mabot ang sweldo, horot na. Mao na nga ang wisely mao na siya nakay imo pamahin mo sa ban. Na istorya ko gahapon na to nga nay boxer nga pareho kag boxer ba na mga tao nga pareho boxer hatag skorta ana kumkum dayon di na gina maable yang kamot di jud gibaw manghatag but pasabot ba ang yang kamot so des bulsa ato nga tuop ba wala imo ko ta wala ihara gyud amay mga daw dila kay daw hakog pagid mo na ingon ni ana. We should remember sa kababot-an Ginoo nga simple ra kayo taxes ra dili na tanan nga butang hinatag nga sa Ginoo nato. Subordinate kita, ha? Dili lang kita simbahan kundi lang gobyerno sa Bosa will always see to it nga will try always to do what is good and avoid what is evil. Malas man sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Menindog po na. Pagampo. Kita mga katawhan sa Dios lumulupyo sa gingharian ug lumulupyo sa iyang kalibutan. Busa magampo kita nga unta nga ato untang ipunting ang atong mga kasing-kasing ngadto sa Dios ug sa mga panginahanglan sa kalibutan diha sa atong pagingon. Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan andam sa kanunay sa pag-alagad sa tanang higayon, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga namunuan sa atong nasod magmabinantayon sa ilang katungdanan sa pag-alagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang nangalagad dili kawad-an sa paglaom sa pagpaabot sa atong magbubuhat, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nanarbaho magmaigmat sa pagbuhat sa ilang trabaho diha sa katarong, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios Teopilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makaangko na sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. O Dios, among gitugyan ang nanamong pangamuyo nganha kanimo, masaligon nga imo kining dunggon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bread to offer, which earth is given, in heaven hands to make. Let it become for us the bread of life. Let this wine to offer, fruit of the divine work of human hands. Let it become for ourselves spiritual bread, blessed of God. Magampo kita ron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo kami nga nagpasidungog sa inan sa imong anak. Nangayo nga mahimonta kami nga halats nga walay katapusan na lang kanimo gumikan sa imong grasya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang
Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan angay ug matarong ngayon. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang gabi. Og nga magaday kami magapasidungog og magsangyaw kanimo diha sa Balahang Maria kanunay Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Og sa walay pagkahanaw sa imaya sa iyang pagkabirhen may pahimugso ni Jesucristo among Ginoo. Ug bosaban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong imaya sa walay hunong nga pag-awit. Santos, gayon ikaw ginawang tawaran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu. Aron, pag santos, niining mga gasaw, mahimong kinialang ka namang alawas o dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon. Mikahasagpan, mipasalamat ka nimo, pikas o mihatag niini. Ngadto sa mga tinon-an og miingon, wata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas na tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon ni Koharsias Kalis, may pasalamat kanimo Parosal. Og mihatag ni ini ngadto sa mga tinon anog mingon dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini bawang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo may ula lang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Jesucristo. Nagahalan kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan mga tubang ug mo alagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose nga among Arsobispo, ni Midifil among Obispo Auxiliar, ang tanang retired bishops ug ang tanang kaparian. Hinumdumi sa mga minahalang maigsoon ang nangamatay, ang among ipamisahan, ang among gihandom.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabawaton. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga mahal. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pangadyaw ng Ama namo mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manos. Sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uot, dinhi sa iyo tamayon sa langit, ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunualwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami sa sala kanunay ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunod. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, mingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kon dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kababoton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw mabuhi og harit hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa ka ninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Panagdain, panagkanin. Cordero sa Diyos na nagawagta, sa sala, sa kalimutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagta, sa sala, sa kalimutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagta, sa sala, sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ang atong Ginoong Hesukristo, ang Kordero sa Dios, bulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dila pa ang pagawat kanimo, pamulong lamang, o mamaayo ako.
sa taong ipapas, pasay lugugma, gihatag sa Dios. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawan ang Diyos sa hatian, kanunay maghari siya. Sa kinasing-kasing atong pasalamatan una ang akong paisano taga Marigondon, hapit na ni siya mapare. Si Reverend Rohel Morillo. O ang doyog sila to, si Judain. O ang atong nag-operate sa live stream, si Wendell Pacres. O salamat sa atong Secretary Mayor, si Misyo. O atong acolyte, si JB Cortez. So naman ito kapare, di mo na. O ang atong alone but not lonely nga sister, kaya record na to, si Titit ang si Kwana. Maraming bag niya, si Annie. God bless you. Thank you sa tanan nato mga sponsors. Sa hiniusan na itong pagampo, mo end na ta kining coronavirus. Pagkaplag sa vaccine. Wanantay resurgence bago ng mga kaso. May God bless all of us. Salamat. God bless you. Manindot pala. Magampo kita, O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidong og paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alaga ringon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan, kini among ipangayo, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O usaday sa among mga personal, si Violi, the one and only. Nas Violi, what is Jackie? Ang Ginoo manaa ninyo, Manaw sa kanimo, manalangin kaninyo Dios, makagagahom sa tanan, amahan ng ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadunang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, kung sa iyang yuko. Kung panay humiman, pati
Malam seman sa anak sa Espiritu Santo. Amen. May gabi ikan yung tanan. God bless you. Stay safe. Stay home. Be healthy.